Hibat ko niya. Bisa ka masulat-ulat eh. Oo ka masulat. Selama ini luto. Ito si Seng kamot niya, oh. Ha? Ito si Seng kamot. Kamu pareha lang mo na pagluto. Ah. Okay, Kira. bro. Lagi kay paminahon. Mga da man ang dili. Okay. Ha? Dili dapat ng robot okay na to. Kaya ang kusog. Kana ubag ka. Ah. Sakit. Ako lahilot mo. Medyo mo kayo. Wala yung plaster niya ba? As mo sa kusog. Sus. Ako, nagtog na ko. Hugaw kay cocktail no. Kung ano, lagi na santod mapog. Hindi na pwede niya mo sa basaon. Hugaw kay cocktail mo to. Hindi na pwede bisang i-touch lang sa tubig di mo pwede. Dapuhan. Wala po ka huga. Kung kapag pwede basa. Hindi po pwede basa. Uga, dili ko sa matanggal. Yung uga man. Oo nga ni. Yung basaon to ni mo, di kaya pun pwede. Basa man to. Mabugnawan man mo kuan. Isang alcohol? Mas grabe ang alcohol. Kaya sa tanang liquid, siya pinakapaspas ma-absorb than water. Di ba ang tubig dugay, nakuhan pa nimo bago makuhan? Pero sa alcohol, seconds lang, uga na. Kuyo kayo siya. Paspas kayo mo sulod. Liquid na. Bugnaw ya kung kaya ang alcohol. Di ba pag ma-alcohol, bugnaw mo. Wala ka madugay na. Sige na Wala lang. madali bitaw ay alcohol. Tinood, ang ipatay sa alcohol, bakterya. Ang problema, ang bakterya sa tao, diba ka? Bad o good. Karon gipatay niya ang bad bacteria. Okay? Karon kay di makamundang gipatay niya ang isa ka good bacteria gipatay niya. Wala na kay bakterya. Sumupuli ang lain nga bakterya. Dili pwede. Kada mga hugaw sa tungkol ko bakterya na. Hindi na nimo pwede pat yun. Maurot na weak na kam weak ka ano man wala naman. Ang bakterya ang mo depensa sa tuwa. Wala na lang bad. Kagaw bang kagaw. Karon kay grabe mo jud halos na kadalihon no. Ah, alcohol. Napunaw, alcohol. Tama mo na pero sama na damay. Ang puro dyan di ganahan kayo anak. Nagbalay, kada lihok, gusto kada tumba. Kada lihok, Pandemic. alcohol, kada maghunaw, pagkaungan, alcohol. Pwede, di ganahan ng alcohol. Oh, Ikan sa una ano nagka-COVID. Kana magkaon. COVID na lang di yung ko alcohol. Wala na mag-alcohol. Wala na kasubay mo. Ano mang alcohol man ko? Di man gusto na papatyo na kung bakterya. Ano na yung bakterya ay kinahilang ko. Dugay dili kay kanang maghilot ani niya ya. Dugay man ko po sa tuhod. Ay tuhod dugay kayo. Balik-balikan nimo. Di man ko mo straight. Ha? Di mo straight yung tuhod. Ah. Bata pa siya. Ana lang ba? Ana ra ko to ba? Yan aga ana ra gyud siya. Dili sa og straight pa kay ito eh. Ana lang. Tanawa di ba permanente ko. Okay ko ana niya okay. Oh. Mas okay pag bawgon jud. Tanawa. Sige lang nasa paapi ko. Ano ka Kaya isa kita magkatawa. Di ka na. Uy, Hindi mo katawa ka nga. Okay, gumita mo sa atas ako. May tagang edad na sa 60 ka pino. uban ni, kubata ka na yan.
Kaya ni ibo nga ano, sila hilot mo, ang buo sila hilot. Kadagan naman po sa atong mga hilot. Ah, Pero wala dyan. Ako gano'n sa mga ano. Ayun. Ano ko mm. Pero nung hindi na ni Osaka, Oh, bato. iko ano ba ito, exercise, may ito na ko. no, exercise naman na. Yeah. Hugot na kayo ba? Hugot. Kanang group. Hugot na kaya ang bearing, anak, kumbaga, yung ano na. Iana-ana na dito na ko pisi niya, ni gaha, gagabi, Suklan lang naman kasakit. Ha? Suklan ang kasakit. Wala na. Sakit gamay? Sakit gamay. Sakit dako. Diha jud mo lang, diha pud ako sakit kayo. Nilayo na yung sa mga... Labi na. Dikit-dikit din. Maipit atong gamot. Dalawa na yung sakit ko. Di ba ito kayo kanina? No, so, ay, Nangan kay. Dangan naman yung punas-punas eh. Ilis lang eh. Ako wala din noon ko nagapunas, pero lagi pa Para lang lang paligo ko kada- hapon. Bago matulog, maligo, apres ko kayo. Napi nagkayong tulog. Yan kon pa dyan Ako di ka magsilbi man lang, sa mamunas ko maghay, doon na dayon akong kalawasan pagkaubak ng diri oh. Oo ko nagapunas jud. Kana lang dili lang ako malikay na lang bang paligo lang dito parang hapon. pinigangan. So kaya na Mabutang lang ka kon ma'am, aircon. Aircon. earphone. O gani nang burag kuan kayo nang ganakit sa mong lawas kay earphone. Ano siya, lahi ko siya okay. Katawa ba nga sa nasakitan. Bulan naman na. Nya kana ya manabi, manabi, ano daw, manabi da sa Mabot dito. na yung time, kakadalap na siya. Kaya nakuan, man-approve man niya. Kanang di pang hilot na kung advertisement naman na siya. Wala man na suguha, pero manguan doon na siya. Basta na ay ma-approve nga po. Parang good, tingin lang good. Di ka matuon, na may Facebook ko. Di pa ka matuon, na YouTube niya oh. Bidensya gina niya mo, bo. Di ka pa hilot, tanaw lang na yan po no. Dari lang naman ha. Mabot atong si Lowe nga nihilak kay talawan kay tong sakit. Si GM Bridge kung GM manang. Guba ko yan daw pero di ko mahilak ko eh. Kinana pa siya. Di ko siya mahilak. Si Lowe pag talawan kay tong sakit to, manang nihilak ko talawan ang paling. Katulog sa pa. Susunod may mga Pang. Tulog sa. Kasunod pa ta mahuman. Pag may Wala kung duty ugma. Pwede mong takong duty ugma. Tapal ako sa mga absent. Adi kung duty ugma na kay mga rings ko. Iwi. Sir lang mong ulima. Muli mo siya sa dayon guro. Uli na dayon. Pagkahapon. ay, no ako. Antay ko pa ka. Di ba? Ugma man lang wa. Di pa maul. Wala bitaw ka no. Uli mo ako. Sakit kayo pero wa di pa maul. Katry ko pahilot ni Ate Ili man na nga. Mahirap pero mas kuwan mo sa libro.
Sa umas dito sa lugar lagi. Di ba, murag mamaulan ka? Ito na mao o kuan? Si Jiri ang taon na kuan mo sa bikini ang bago. Si Kuya po. Kuan sila o. Arsak na katong daghan kasi pang kuan ng materialis ay daghan sila Bikini. baba. Isus gamay man na lang. Tapos, Bikili yung kamot. Si Kuya. Ay. ha? Bakit kayo manang dadapi? Ano na dyan eh, kuan mo ang kuya. Sakit siya basta mga juwin, arthritis na. Ha? Practice mo Basta juwin sakit. Kang mo, tuhod. Hindi kang mo na siya. Siksi na tayo. Ang siya. Hapit na makita. Natutoy. Kaya may purma na niya. Ha? Kaya may purma. Bayan lang ko kayo na iyang posisyon. Dahil ako ko niya purma. Wala giingon mo daw, pagputi kayo daw. Oh. Nagato mo pagkadong natubong naman yun. Wala ka nasap na makatubang man yun na. Lain po kayo magtalikod natubang na ko. Galing nga na niya ba? Mo kang i-cross ganit niya yan o ano. Pero sa tanan customer ako kana lagi yung anak nga wala ko chikon. Ilong na. Jadi magkakabinawang kayo naka-video man god. Yun nasa video. Hindi mo ta pwede mabinuwang gano'n na ito ang Kuan kwanto. kayo sa ba galing komportable rin yung purma. Pero wala lang, no? Oo, mo yung purma. Walay kwan man nga Nangin delikatisa na uyab na. dyan no? Nangis kini di ako na. Nangin na yung uyab. Mana ko chuy ay kanang kuan sakit na wala bisang na kanabuni wala ko sa. Ay bang bunan. Siya wala po na yung kanang nabuni ay. Wala lang sila, wala man ko sila sa anak ko silang lugar. Base. Hilig man ko na sila kanang beach nga magsiksik Lagi. kayo. Kasi bilig yung bitin suit kaya siguro na. Ah, so hilig na dito na dito lang. Puti man kayo. Ito yung kayo. Awalo na yung purma oh. Wala lang mo ra sa nag wala lang may kigsuon. Nanay niya. Lingay ko sa kira nilang sa tiyo. Bata pala kayo ni. Mata 90 ka pin. Lagang yun na. Kikikik di bangun. Sakit siya daw guys. Bangon, nagtango, di bitaw nga yung purma, bangon, di ba dapat higda ng tanaya. Ikaw mo na mo, magwani posisyon na ako. Niya isa kayo. Sa bangun. Tasa, sakit ba? Mo naman ang gigipatong ako. Mas grabe pa na sakit sa inim mo ba? Katuha katulong, naligo. Na maligo kita na sa bago matulog. Ah. Lami lang ang tukoy. Kung mo advice, doktor. Kalalami daw ang tulog, maligo daw yung kagabi. Nyawa mo na, kung magsakit ka, balik ka ni doktor. Balik ka doktor, sa manang ingon. Dok, may sakit lagi. Ay, nadyo kay sakit. Sa duha, mama, kapaa ka niya ang wait, ha? Ha? Kung hindi siya ang sakit.